Nasayo kabaw ka ba niya nga kanang bungol o kanang dili bungol kugihan maglalis? Ha? Iha maglalis kay nagilog na silang kuan. Ang bungol ang katong dili bungol ngayo og mayong gabi sa bungol. Ani ana man ang katong dili bungol. Mayong gabi di anoy. Yana man pud ang bungol nga ay adto mo ko dito dong. Yagi ingnan siya sa dili bungol. Ya. Asa de ka padong noy? Ah, yana pud ang bungol nga. Ay, mayong gabi po diha dong. Mao na nakalain sa bungol o kanang dili bungol. Mao na dira mga dol. Unsay nakalain sa bungol o kanang dili bungol.